So karon na meron sa bukid kay magkuan mi dari sa magindo mi sa mga kahoy dari sa gilampasan sa papa kay tamnan kuno ni namod kuan puhon lubi o bulanghoy ngana mga rambutan kay daghan mig sidling rambutan tos bay likod bulanghoy mga kamuti ngana na mo ni agi sang papa duha na sa kadlaw dari gilampas kauban na sila Makjep ron. Makjep, hi. Kidnap na mo kay mama niya. Mama, tapos yan ito, abay, yan eh. Ay, yan eh. Ay. Ang isa silang gipakaon. O kuhan, binangkal kay. Mapamapoy pag-abot na mo. Nangujog sila. Mas langgingnan nga. Hani man yung gustong kanon, luto. Mas lagi sa binangkal sa kuno eh. Gipakaon sa una binangkal tag sa sila. Ayan eh. Taga plastar kahoy. Kit-kit. Gigabas ang pares kay. Dako naman pud punuan na. Ginuan isang papa, duha na sa kadlaw dani galampas-lampas kay. Kuan. Tamnan lagi namo. So, mutabang ko. Ano ko daris kahoy, puto-puto, kus mga sanga. Mahinlo na ni. Na, mo ni Biyo mandani. Kitan mo na. Na, mo na nalampasan sa papa. Ta sila yan ni Makjep ug ang pare. Si papa kay to man dadto. Una naghakot sa kahoy. Ya. Ay sa mapakitan gamay sa Biyo daris palibot. Usa ko mag kuan sa mga kahoy sanga na lami judari kay refreshing kajug kuan hangin ba lami kajus paminaw bugnaw bisag init ag panahon bugnaw ag hangin na. So magkuan na taron. Mamuto na tag mga sanga. Mahinlo na. Nang giagbay na nga tumba. Libre pagkahoy mga inday. Na may mga sanga-sanga.
sa kuno siya ni, di ah. Asa rin itaw dali. Ado na magigandugan di ba? Sa arap. Magdawiyan sa mga kurimaw. Natusok mo na ha? Pahuway sa kuno sila. Na kita, magpadadyon tarog Pangino darin ha? Daghan na mga kahoy. Gilampas na mga papa. Mga sanga-sanga atong pamuplon. Ako, now aming child. Ako pa. A few moments later. So karon nagpahuway sa kugamay kay abang inita radto. Diya mo pakitan sa gibuhat sa mga igagaw. Samtang kami nang hinlo daris mga nilampasan ni Papa ba. Kami tigsunod kuha sa mga sanga-sanga sa kahoy. Diya duha gabisi di ay tanawa. Sakpa nag-isa. Ha? Jep. Hoy. Oh, imagine na dyan trabaho gas kinagadtos bahay ja. Karon nga na namin sa bukid mo ra gihapon ja. Agi sa ating tanawon. Asa ra to? Asa ra to siya ni boy. Uy, Jesus di ara di ay da. Tanawa. Ani mo na sa di mo puno-puno ni sa kamang kadala. Ha? Na, goin sa ka. Ha? Tuya-tuya dai kuno si ja. Punuan man as kuan bijabas isang gisakan. Ja agbunga kay mga hilaw man di magtuya-tuya na ramang kuno si ja. Init na yan eh.
nga to si Papa, to dadto si Papa nang lampas. Mao naman ni siyang nalampasan. Amo lagi ko nuning kuan, himuog baow. Kay mahimlo na ni tanan, makuha na ning mga gagmay kong mga kahoy-kahoy. Ipadaro man ning Papa. Suhu si siyang magdaro dani, dili ako magdaro dani kay di kaya. 6 hours later. Wow, itlog! Ginamos yan. Ito pa bang kulat na kasi bang buti? Lumpun. Hindi ginamos. Taray plato. Lumpia ang itlog. Bagong berluto. Lumpia ang itlog. Nah. Nah. Kaan! Liod to ta! Oh! Mantap, mantap. Ha? Tulang kamay. Papa, sandaan. Namang bawang sundaan ay humbang nangka. Kalami. Napay kuan. Buwad o ginamos na. Napay lumpia. Aday. Napay sinugbang baboy. Bahog, may bahog gabi? Pa. Uy. Sakto lang na. Dahon. Kantala. Dagan baboy. Kasya. Okay lang, tabag mo. Kung ba ito, Kasi din na. Ako na kaya. kuha na ba? Hindi, ayan. Ay, takdik diyan na nagpagkaagluto. Sila ka, no? Luto pa dagan. Sabawi. Apa gusto mo ba? Ano na? Sabi nga niya pa. Awas. Dukot. Magbuhat rin mo. Takdik lang. Yan. Buhat. Wala. Mapunta ko na. Sasao na. Ay, mo na lang. At saan ano lang. Kampana. Dahon. Ito, butungin. Ano daw? Ano daw? Pagayon ko pa. Pura. Nagaban niya. Nakwa ka. Asan pa kanya? Ba ha? Asan ang kubahan ng umahon? Tanda na. Uy, parang na yung mag-isiguro. Tumangin naman sa buko. Sikap tanan. Kapag nga ka, Ipan pa. hindi po ka nga nga. Ito ba nga pag-ibigan? Ano? Palirong daka.
hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Two thousand years later.
A few moments later. So karon, mapahuway mi gamay kay manguli na mi. Kay dako-dako na po na mga ginati amo na sugod dare. Sugod adto. Tama dare. Nainlo na. Ang kanina raman nabili na mga dahon-dahon ug sangang gagmay. Inigma uga na ni matay ng mga dahon dauban na sa dun ra kadyo mahinlo na ni kay himuon man igbaon ni papa. Tamnan man ni jag lubi. Bulanghoy nga na, kamuti ko no, mamay diyang plano. So, mga rambutan nga na, da, padong mi uli, nakita mo ng pares, di amo nang gikuha, mayaban na. Nakita na raman ta sunod ng vlog. Salamat sa pagtanaw, bye-bye!